Pater Cos de Dominio, Pater Cross Dominisus. Takong pagtawag sa balanghaman nga anaa sa kalangitan, pinagi sa mga anak, o sa Ginoong Kristo, Master, Emmanuel Sagrado. Sambahon ko imong alan, maghari ka namo, tumanon imong pagbuok dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini dito sa langit. O mga igsoon, kung mga Sagrado Corazon Senior o kantanan, mayong buntag. Sumpay ta may igsoon sa atong mga buluhaton sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo nga mo'y makahatag nga ni kanato sa kaluwasan. Mga igsoon, ang Sagrado Corazon Senior usa ka na nga paagi nga gisugo o gipabuhat nga ni kanato. Ang Sagrado Corazon Senior maigsuon isip usa kang sagrado. Gisugo kita sa Dios nga naingon siya kinahanglan nga kita magpakabalaan. Ngano man na maigsoon nga naingon man siya ni ana. Naingon siya sa 1 Pedro kapitulo 1 versikulo 16. Ang kasulatan nagingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Sa to pa maigsuon, kay ang Dios balaan. Gisugo kita sa Dios nga pagkabalaan kamo. Ngano man maigsuon? Usay purpose nga ngano man kita mabuhat niini nga aron kita mahimong balaan. Usay purpose na maigsoon ato kanang tubagon sa pulong sa Ginoo. Naingon sa kasulatan mga igsoon, mabasa na to sa 2 Pedro kapitulo 2 versikulo 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sa maskuwatan, niya ng adlaw ang kalangitan manaw, uban sa kusog nga dinahunog, ug ang mga butang mosilaop ug maugdaw, ug ang yuta manaw, uban sa tanan nga anaa niini. Ang pasabot ana sa Ginoo maigsuon nga giingon sa Dios nga ni kanato, pagbalaan kamo, ingon nga ako balaan, aron kita maluwas maigsuon. Ato kining sampiton ug batbaton ang pulong sa Ginoo sa 2 Pedro kapitulo 3 versikulo 11. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiya, unsa may angay ninyong buhaton. Naingon ang pulong sa Ginoo, unsay angay ninyong buhaton? Ang tubag sa kasulatan ni Son, ang tubag sa pulong sa Dios, kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Muna ka labing importante maigsuon nga dapat daw nga kita magpakabalaan nga moabot ka ng adlaw ang langit manaw ug ang yuta manaw sab ug ang tanan niini walay isa nga may bilin. Unsao man nimo buhaton, kinahanglan nga magpagabalaan kita sa giingon pa sa kasulatan, gitawag og sagrado. Tungod kay ang Dios naigugma man nga ni kanato mga igsoon, mabasa nato sa 1 Juan kapitulo 4 versikulo 19. Naigugma kita kay ang Dios man ang unang naigugma kanato. Busa kita maigsoon, magpasalamat kita sa Ginoo. Tungod kaniya nakabaton usab kita og gugma. Gitawag kana og korason. Siya naigugma kaniadto ug gipasugo niya usab nga ni kanato pagbaton og gugma. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 22 versikulo 37 paingon sa 39. Si Jesus mitubag,
Higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing. Una, korason mong kasing-kasing. Aya pa ang tibok mong kalag ug sa tibok mong huna. 38. Ini ang labing dako ug labing importanteng sugo. 39. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugma ang imong isigitaw sama sa imong kaugalingon. Man gitawag mga ison og korason nga magbaton kita og gugma sa atong kaugalingon ug sa atong isigitaw o labing importante nga higugmaon ang Ginoo. Dili na nga higugmaon lang kundi sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag ug sa tibok natong huna-huna. Maong gitawag mangison og sagrado korason. Busa mangison nga ato usab ipasabot ngano man gitawag kita og senior. Tungod kay kita ang gitawag nga senior, labaw kita ngadto sa atong asawa na si Kristo. Siya ang ulo sa atong tao, siya ang senior sa tanan. Ato bang mabasa sa sulatan maigsoon? Atong mabasa maigsoon sa 1 Korinto kapitulo 11 bersikulo 3. Panbuot ko nga masayod kamo nga si Kristo may ulo sa tanang tao. Gusto sa Dios nga masayod kita. Sa topa siya ang labaw sa tanan. Siya ang amahan nga mo si Kristo. Siya ang ulo, senior sa tanan. Pusa ang bana may ulo siyang asawa ug ang Dios may ulo ni Kristo. Ingon ana siya maigsuon nga ang bana may ulo ngadto siyang asawa. Mong gitawag kita og pagtalon-an mga igsoon nga sagrado korason senior na ang magdumala sa sagrado korason senior mo ang lalaki. Mao magina ang nasulat sa pulong sa Ginoo maigsuon kay lisod po nato atong pun-an, lisod po atong dungagan. Kay gingon sa panultiyon kapitulo 30 bersikulo 6, ayaw po ni ang gisulti sa Dios, silutan kaniya ug ipailagay niya ang imong pagkabakakon. Busa mingson bawal gayud sa Dios na sigon sa nasulat sa sulatan atong pun-an ug atong dungagan. Unsay naisulat sa sulatan maigsoon mao gid na siya. Kung wala naisulat, dili na kana ang kapuputon sa Dios. Kung mabasa ba usab nato maigsoon na kitang tanan sa katawan sa tibuok libutan gitawag og sagrado, isip usa ka balaan, mabasa ba nato na sa sulatan nga naingon ang pulong sa Dios? Atong mabasa maigsoon. Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 6. Kay kamo balaan nga katawan ug iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tanang katawan sa kalibutan. Kamo ang gipili sa Ginoo aron mahimong iyang kaugalingong katawan. Busa maigsoon gitawag kita og sagrado. Masugot ka usa dili ang pulong sa Dios nag-ingon. Dili nato pwede kulangan, di usab nato pwede dungagan. Nag-ingon pa pagasilutan. Gitawag kita og sagrado. Tanang katawan sa kalibutan, tanan gid maigsoon gitawag og sagrado. Korason senior o mosugot ka sa dili. Manang gitawag maigsoon kung kinsa katong magpasipala sa sagrado korason senior, siya ra usab nagpasipala sa iyang kaugalingon. O mosugot ka sa dili, sama usab nga gipakasipala mo ang Ginoo.
Kaya ang Ginoo sagrado, ang Ginoo nay gugma korason. Si Kristo mo'y senior labaw, ang iyang amahan labaw usab siya ngadto sa Kristo, senior usab labaw. Gitawag na siya maigsoon nga step by step. Anong gitawag na mga pagtuluan maigsoon na sagrado korason senior. O dinhi usab ako kutob maigsoon sa paghisgot sa pagpasabot sa sagrado korason senior, unta nga inyo unta kini masabtan ug inyo kining itisok sa iyong kasing-kasing nga dili basta nga magkupot kita sa pagtulon-an ingon nga sagrado korason senior. Dapat ato kini batunan nga matin-anon kita sa pagsunod niini aron kita dili mahimong bakakon. Mao kini ang pulong sa Dios, dalaygon ang Dios og pasalamatan sa tanan. Salamat maigsoon. God bless us.